Kutaw question. Lunch time. Kutaw question. Kano sara maguna ang Friday sa Thursday? Mag-una ang Friday sa Thursday. Sara ni mo na mahapon. May experience nga ang Friday nag-una sa Thursday. Kung pizza una ang Friday. Ha? Kung pizza una ang Friday, mag-una din siya. Maguna kung pizza uno? Oo. Kaya Wrong. ang Wrong. Thursday, dito naman sa kuwan. Wrong. 5. 20 pang soft drinks sama. Siri. Kano sara may tabo nga mag-una ang Friday sa Thursday? Asa ba na siya? Unsa ba na siya? Basta nag-una ang Friday. Before ka Thursday. Kasi baka nag-isip ko. Mag-una ang Friday before sa Thursday. 20 sa imo. Kano sara may tabo nga ang Friday mauna sa Thursday? Pinitidaan. Na kay napoy 20 iya kung makakuha siya. 20 lagi ako ma-afford. Basta may tabo ka mag-una ang Friday sa Thursday. Kutaw pa more. Good Friday, Holy Thursday. Holy man ang Thursday, di ba? So, lahi siya. Wala yung Friday. Kasi sa naman may tabo. Maulay ang Thursday, sa to pa, maulay siya sa Semana Santa. Kaya ang Friday is Good Friday man, so ang Thursday is Holy Thursday. Wrong. Arong yapon siya. Wala ni. Wala. Next. Wala yung Friday. Lahi man na ng Friday, di ba? Thursday una, di ba? Friday. Sunod. Kano sa ron may tabo nga una ang Friday? Mahal ang adlaw. Wrong, gani. Ambina. Wala kay pang soft drinks. Sir. 20, sir. Kumakakuha ka, sir. Kano sara mag-una ang Friday sa Thursday? Kano sara na may tabo? Gulitidaan kay pang snack. Mag-una ang Friday sa Thursday. Bakoy knowledge. Walay knowledge. Knowledge. Walay try. Wala. Mag-una ang Friday. Di ba una maging ang Thursday, ay and Friday. Kano sa man na may tabo? Nga ang Friday sa 20 mag-una sa Thursday. Kutaw. Wala. Giuli gini, iuli nimo? Uli. Dili gid wala gid ay. Kita tag bright dito, kita punta dito. Robert. Ay sige, kuan ng piling diha. Wala pa panid to. Mana? Oh. Kano sa pa mag-una ang kuan? Ang Friday sa Thursday. Asa man na siya may tabo? Asa, unsa. Nag-una ang Friday sa Thursday. Sudah sige na magpunta. 20. Halos anak ko na ang kwan. Imo na kung makuha nimo. 20 ra ako ma-afford. Hindi kaming sponsor. Sa litra. Ha? Litra. Ay na lang. Amay na lang. Ganito sa kay para mapil nimo, para makuha gid nimo answer basi na. Sir, 20 sir. Kano sara maguna ang Friday sa Thursday? Sa liter yapon. Sa liter? Oh. Liter meaning? Letter F una man siya. Ha? Una man ang letter F kung So asa man na siya makita? Kano sara man na? Asa? basta sa litra na siya makita. Sa litra, unsa man na? Asa man na makita lagi? Ha? Sa alphabetical. Unsa man na siya? Asa man na siya makita? Apit na! Sa? Kalendar. Ha? Sa kalendar. Sa kalendar di una manggid ng Thursday. Dapat una ang Friday. Asa na siya makita? Apit na.
This is yours. Sa litra lagi. Sa litra lagi, nana ka dito, paingon na. Paingon na. Asa na siya, makita ka ng mga litra-litra diha. Sa, Letter F. Letter F. nana ka diha, sa letter D. Nagsugod. D nagsugod. D. Oh. D op. Dili. Sige na, kinana mo, doa, inyo na ng 20. Guniti sa kay murag makita na niya, guniti. Ha, di? Mag-una ang Friday sa Thursday. Nasa? Di, nagsugod na. Kalendar man ang nag-una ang Thursday sa Friday. So, nag-una man ang Friday sa Thursday sa letter D. Kinaki 20! D. D up. D. Lagyod. So, unsa man ni surrender di, ibalik ang 20 unsa man ni? Balik. Sige, ako na mong answeran. Mag-una ang Friday sa Thursday sa dictionary. Tama dili. Tama dili. So there you go, mga minsan natong good dog question. May gani kay wala ko nakagasto. Sayang ko ng 20, no? Kung naman gusto nga quote question for the next one, i-DM sa ako sa Instagram. I-search ko sa Instagram at Master Poppy. And ato nang ipangutana sa uban, ha? Or na kami mga kailangan mga bright, i-muning i-share sa ilang video. Alright? Until next time, please subscribe sa akong YouTube channel. Please follow me sa Instagram, follow me on Facebook, TikTok di ay, na ako, Master Poppy Alabag Yapon. Bye-bye!